Dakuan sa kapulisan mipasalig sa pag-ila ug pag-imbestigar sa mga pulis nga gitudlo nga mga protektor sa illegal nga drugas sa San Fernando. Kural sa Mormons ug bag-ong kural sa TESDA nasunod sa 5 ka metro nga easement sa National Road ug ipasibog ni Mayor Rama. Venue sa closing ceremony sa IEC sa SRP nagbanaw, organizers nagpatabang. Dakbayan sa Sugbo nangandam sa posibleng mga landslides tungod sa way undang nga pag-uwan. Maayong hapon Sugbog Kabisayan, mga drugas ug armas na sakmit sa NBI sa usa ka drug raid sa lungsod sa San Fernando. Gingon nga milyon ka pesos ang balor sa nakumpiskang drogas gikan sa Shabu One Stop Shop. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Kining mga payag nga ginama sa Amakan ug Nipa mao gihugpaan sa mga musuyop og shabu sa Sitio Tapon, Poblasyon South, San Fernando, Cebu. Sa unang tan-aw kining payag nga gibungbungan og sako, susama lang kini sa usa ka pansayan apan sa imong pagsulod, suyupanan sa gi-operate nga drug den. Samtang kining usa ka payag nga adunay mga gagmay nga buslot din ipalusot ang mga pinakiting drogas, adunay ultraviolet nga suga aron sa pagsuta kun dili ba piki ang kwarta nga ibayad sa mupalit. Si Gringo Maalyaw, 28 anyos, mao'y subject sa bypass operation sa mga sakop sa National Bureau of Investigation. Na-recover sa NBI ang gagmayng pakiti ug wala pa magdugmok nga Cebu, mga armas, mga gamit sa pagsuyop ug kwartang nagkantidad og 2,600 pesos. Giangkon hinuon ni Maalyaw nga iya ang mga shabu nga nasakmit sa NBI gumikan kay wala siya laing trabaho nga iyang ikabuhi sa iyang pamilya. Nakadawat og taho ang mga sakop sa NBI nga sagad sa mga customer ni Maalyaw, mga tinud-an apan iya kining gihimakak. Abal-abal driver. Wala, ako yung mismo na ni Pugong anang dili pwede. Kaya sagad ko sinireklamo ni mga maestra ko no sa Andres sa San Fernando nga mga sina mga estudyante kay Mudrit Sodri umalit ko no drugs. Hindi tanong sila, ako mismo sila na ako yung dili ana. Ang hipi sa San Fernando Police Station nga sa Chief Inspector Richard Gadingan mibutya nga nakadawat siya og notice of coordination kabahin sa operasyon sa NBI. So tao ni Gadingan ko nahilaki pa sa watchlist diha sa ilang buhatan si Maalyaw tungod sa kadaghan sa mga ebidensya nga na-recover sa NBI. Wala na siya mo sa lista na ako ning ipa-verify niya na ako kung wala siya sa lista. So karon na ani ang letter sa NBI natag na mo. So wala sa may reaction at least mapaabot man nila kung asa. Gibanabana sa NBI nga mukabat sa 800,000 ang 300 gramos nga shabu nga ilang nasakmit. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Direktor sa Kapulisan sa Lalawigan sa Sugbo mipasalig nga mailhan nila ang mga pulis nga giingon nga protektor sa drug den sa San Fernando nga na-raid sa NBI. Samtang duha ka pulis sa San Francisco Police Station gitangtang sa ilang pwesto. Human giila nga tigdawatan og kwarta gikan sa illegal nga drugas. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Human sa malampusong operasyon sa NBI diin nadakpan ang giilang idlas nga drug poser. Nadakpan sab ang laing 16 ka mga adik nga kasagaran niini mga batanon. Ang NBI ni pasangil nga dunay pulis o mga pulis sa lungsod nga protektor sa nadakpan nga drug poser. Si Gairano di patawag og tigom sa PIB ug ni mandog investigasyon aron mailhan si kinsa mga pulisa nga giingon sa NBI nga protektor. Ako sang istorya ang ilang hepe si Chief Inspector Richard Gadingan nga unsa joy tinod nga istorya diha nya kinsa ng mga pulisa nga protektor anang shabuha o anang tawhana. Pero actually yung hindi kasi to kasali sa aming watchlist marag bag-o pa ni siya nagsugot. Pero mahog ni siya level 2 kay sobra 200 grams may nakuha ba. So pero actually wala ni siya sa watchlist nangaypasaylo galing hepe nga wala sila kaso ito aning tawhana nga nag-operate di silang area. Gipasalig ni Gairanod nga mailhan ang mga pulis nga gingong protektor sa drug den. Di sab makalingkawas sa investigasyon ang hepe sa San Fernando bisan og bag-o pa nilingkod si Chief Inspector Richard Gadingan. Nang hinaot si Gairanod nga hinganlan sa NBI ang mga pulis nga protektor sa drug den sa San Fernando. Pero mas maayo siguro og mo pangalan na unta ang kuan
katong NBI or yung suspect na nadakpan nila na para pangalan, para harap-harapan na natin harapin kung tinuod ba o dili. Kasi kung nanagod, marag nangita taga ng 20 ka hepe sa kapulisan sa lungsod ug syudad sa probinsya ang posibleng tangtangon sa pwesto tungod sa kapakyas niini sa kampanya batok sa iligal nga sugal ug gidili nga drugas. Matud ni Gairanod, istoryahon niya ang mga mayor ug pasabton nganong tangtangon ang ilang hepe sa pulis. Anyway, that will become a warning already to all the chief of police. Kasi I am not joking with them. I mean business. Kasi sa una kasi, wala na kayo mahimo. But I make coordination with Attorney Lionel Casillano regarding this matter. Also with RD. Kasi para alam din ni RD yung mga moves natin ba. Gitaktak na sa iyang katungdanan ang usa ka opisyal ug usa ka police non-commissioned officer nga nagdawatan og kwarta gikan sa namaligya og shabu sa kamotes. Ang duha nagdawatan og kwarta gikan sa pamilyang Arquiliano nga nadakpan sa PIB sa lungsod sa San Francisco. Ang opisyal ug ang pulis kanhi na destino sa San Francisco Police Station. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga residente sa lungsod sa San Fernando ang mihatag sa NBI sa impormasyon nga adunay police protector ang drug den nga ilang gi-raid. Ang operation sa NBI gihimo human mireklamo ang mga ginikanan batok sa usa ka drug den nga wala gyud gidakop sa mga pulis. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Kanhi mga overseas Filipino worker ang magsuong gringo o krisologo maalyaw apan kagabi dungan silang gidakop sa mga operatiba sa NBI human gireklamo nga namaligya og droga sa lungsod sa San Fernando. Matud sa NBI, taud-taud na nga nag-operate ang Shabu Changi sa maong dapit nga giingong lantaran nga namaligya sa illegal nga drogas. Sa raid nga gihimo kagabi sa maong ahensya, nadiskubrihan ang giingon nga Shabu one-stop shop. So it is a one-stop shop. First, buy this one. Second, buy the shabu. And third, use it in this RD one. We could not open it because it's already sealed. Gibutyag sa NBI, sagad sa mga customers sa magsuong maalyaw, mao ang mga tinun-an gikan sa San Fernando National High School. Mismong mga ginikanan, mo'y misumbong kanila sa illegal nga kalihukan sa dapit. Gawas nilang maalyaw, nasikop sab ang gitudlo nga mga bata-bata sa suspect na silang Joseph Bilio ug Jupiter Lawas. Pasangil sa mga residente, protektado sa mga pulis ang illegal nga kalihukan sa magsuong maalyaw. Apan ng NBI, wa mikumpirmar ni ini. Naglaraw hinoon sila sa paghimo og backtracking sa kaso, sigayong mapasakan na ang kaso sa korte. After this case is filed on inquest against these four subjects, we can do the backtrack investigation now to determine who is the owner of the place. Because there are provisions of the anti-drug law regarding maintenance of drug den. Si Gringo nga mo'y subject sa buy-bust operation, miangkon nga iya ang mga ebidensya nga nakumpiska. Actually, good. Gikan mo gawas good sa abroad, Abu Dhabi. Tapos, gituli sa mga bitaw. Di na po sila na humanghod. Di na akong karta nga gitigo na mo nito. Kami duha. Di kami Abu Dhabi. Mga ito na pugos ng game. Utang-utang man. Patong-patong nga kaso ang atubangon sa mga dinakpan. Lakip na ini ang illegal possession of drugs, illegal selling, maintaining a drug den, illegal possession of firearms ug kalapasan sa COMELEC gun ban. Ang NBI may bana-bana nga moabot og kapin 3 million pesos ang mga drogas nga ilang nasakmit. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Duha ka tig-ayo og armas gidakop sa mga pulis dito sa Dakbayan sa Danao. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Nadakpan sa kapulisan sa Provincial Intelligence Branch ang duha ka tig-ayo og armas sa duha ka barangay sa Dakbayan sa Danao kagahapong adlaw. Ang PIB may pahigayon og bypass operation sa barangay Suba ug barangay Luog, din sila nakakuha og di mo minus dulan sa 40 ka mga armas. Ang nadakpan mausla si Francisco Bitoon Kapuyan ug si Jonard Quizon Castro. Si Kapuyan nga kanhi nagtrabaho sa nasod sa Bahrain, isip sa kagan technician sud sa 18 ka tuig. Bibalik din sa Pilipinas human sa iyang kontrata. Nasakmit gikan sa
sa mga kamot ni Kapuyan ang 3 ka 45 caliber pistol o 3 ka magazine, 7 ka caliber 38 revolver, 2 ka 12 gauge shotgun o mga armas nga kinahanglan pang ayuhon. Samtang si Castro nga 22 ka tuig na isip gun technician nakuhaan usab og 12 ka 45 caliber pistol o 12 ka magazine. Nasaran nga niya tung tuig 2009 nadakpan na sa CIDG-7 si Castro gumikan sa kasong paghupot gihapon og armas. Na-continue na lang akong trabaho dito kay gun technician ako dito sir. Nalagi continue nga gun repair. Kay wa may laing panginabuhian ng mga gun runner sa Danau kundi ari ra sa gipaayo sa mga gun technician. Mo welder. Welder trabaho ba? Welder ka? Oh, pakyaw. Ano na iwan ay trabaho niya pakyaw mo ng welding. Muno sa lain ko ayo-ayo. Aywas sa armas. Sa pareha lang gyapon mo ni Francisco nga mangayo lang dili mo. Oo siya. Sutaw usab sa hipi sa Provincial Police Office ang mga armas nga ilang nasakmit kung dili ba kini gamiton sa mga politiko sanglit haduol naman ang piniliay. Susiyon usab sa kapulisan kung asa itumod ang mga armas nga ilang nasakmit. Yung mga armas sa posibleng magamit sa maabot na eleksyon, basin gamiton kay sa kadaghang armas so gahinay-hinay tag kanang regulate sa mga para maundang nilang distribution kay labi na election. Posibleng daghang mamalitay nga mga politiko o mga organized crime groups na ipasol nila sa mga maabot na itong eleksyon. So, tanang posibilidad na. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Disaster Office sa Dakbayan sa Sugbo nangandam alang sa posible nga mga landslides nga may tabo tungod sa walay undang nga mga paguan. Kinigaksyonan ni Leslie Camnadi-Vistil. Tungod sa way huno nga pag-uwan-uwan og kusog nga hangin, ang Cebu City Disaster Risk Reduction Management nangandam sa posibleng pagdahili sa mga yuta sa kabukiran. Matud pa sa chairman sa City Disaster Council Dave Tumulak, nagpadala na sila daan og heavy equipment sa kabukiran, ilabi na kadto mga barangay nga posibleng maigo sa landslide. Ato ang Northeast Monsoon magpadayon, ato lang gihangyo nga ato ang mga mountain barangays, mga barangay officials to keep pag-monitor sa ilahang mga area of responsibility. If there is a risk or a threat sa ilahang community, ilalagi pahigayon mga preemptive evacuation. Kanya pahibawon lang ang Command Control Center para sa makahatag po assistance nga to nila. Minus na usab ang gipang-cancel nga biyahe sa mga sakinang pangdagat. Base sa talaan sa Coast Guard Cebu, aduna nalay 24 ka mga sakyang pangdagat ang wa palargaha. Apektado gihapon ang mga biyahe paingon sa Ormoc, Negros Island, Bohol o gikan Bantayan paingon Hagnaya Port. Usa sa mga na-stranded ang pamilyang Makaluwa. Ang magtiayon uban sa ilang siyam kabuang anak, nag-abang og kapuy-an kagahapong adlaw, human nila masayri nga way biyahe paingon Bohol. Namasinasab sila karong adlaw nga makasakay og makapauli sa Sagbayan, Bohol. Na pagkapunta kay abi na magnabiyahe, wa mo di ay na treat me kan. Hantod ron. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camnadi-Vistil, News 5. Bag-ong mga kural sa Mormons ug bag-ong nahuman nga kural sa TESDA nasulod gyapon sa 5-meter easement sa mga national road nga Gorordo Avenue ug Salinas Drive. Ang mga kural ipasibog ni Mayor Mike Rama. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Wa panumbalinga ni Mayor Michael Rama ang bunok sa uwan kaganihang buntag uban ang mga department heads ug sakop sa Kahayag Foundation. Si Rama subling ni pahigayon og walkthrough sa ikatulong higayon gikan sa Mormons sa dalan Gorordo Avenue hangtod sa TESDA sa dalan Salinas Drive sa Barangay Lahog sa Dakbayan sa Sugbo. Buot sa mayor nga mabalik ang sidewalk sa naisgutang lugar. Sanglit dunay mga structure nga nasulod sa 5 ka metro nga easement sa National Road. This is not the first time. In fact, this might be the third or fourth times. And we're seeing something that is very encouraging. And we thank katong mga encroachment diha
along Mormons. Actually, kining walkthrough na to is just an awakening to people, especially those that are affected, the neighborhood, and those that are not yet given their space for the livable Cebu. So, mura ni siya og panawagan at the same time, letting them know that the private sectors and the government is joining their hands to a good livable Cebu project. Karong Bernes moadto si Mayor Rama sa kauluhan aron makigsabot sa kadagkuan sa Mormons alang sa planong pagpasibog sa ilang kural. Muna gi-offer nga timeline sa Mormons kay sa ako nang gikaingon na tama central office gid ang negotiation sa Salt Lake City. But I need to believe nga ang ilang central office ni hatag imprimatur sa Manila office na to negotiate with the mayor. So they are offering the date nga Friday this week. Muadto ang atong city government, and I have a confirmation with Mayor Mike kasi muadto together with Attorney Jeron Castillo to talk with the Mormons regarding the setback of their fins. Ipakuha usab sa mayor kining triangle barrier paingon sa Central Command aron sayo na alang sa mga sakyanan ang pagsulod og gawas gikan sa maong iskina. Samtang kining koral sa TESDA gisibog man tuod apan wa natuman ang 5 meters nga isment sa sidewalk nga gimando sa balaod. Ang pipila ka metros nga gihimong sidewalk gamay gihapon hilabi na nga adunay mga punuan sa kahoy nga nasulod niini. Giangkon sa mayor nga sa pagkakaron dili pa mapatuman ang 5 meters sa sidewalk sa TESDA ug naghuwat nga mailisan ang namunuan sa nasyonal nga kagamhanan. Re-elect me and give me a president. Usay, when we deal so national agencies, usay mas malabaw man sila sa kanang mayor, mas malabaw sila sa presidente, and they are not anymore mindful that we are supposed to be respected as an autonomous. Therefore, when you talk about police matter, security, safety, health, and sanitation, and even in the Maxim, parents patre, ang usa ka local government unit will have to take part if a citizen or many of them will not do their job to promote general welfare. Nagplano si Rama pagbutang og railing sa sidewalk sa may TESDA aron malikayan ang disgrasya sa mga pedestrian ug paspas usab makadagan ang mga sakyanan. Gipadayag sa mayor nga di siya muundang niini hangtod mabalik ang sidewalk sa mga dalan Gordo Avenue ug Salinas Drive. Giawag usab ni Rama ang DENR mao na ang muhimog aksyon sa mga kahoy atubangan sa TESDA. Di na siya mupada og suwat kay nagtuo siyang dunay mga opisyal sa maong buhatan nakakita sa sitwasyon sa mga punuan sa kahoy. Padalang tagsuwat. Magsige tagsuwat sa din at pasabot buta sila. Kung padalang tagsuwat nila, bungol sila. Asa mo na sila agi. Waslak agi din Mabit na mingon ko, ay na magpagtuwat pa. Uy, pariya tatanan. We're supposed to be public servant. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Apektado sa kanunay nga pag-uwan ang security nga gipatuman sa kapulisan sa mga kalihukan sa IEC. Kapin 600 ka mga pulis gikan sa Cebu Province na nga basa sa uwan tungod kay ang uban walay dala nga raincoat. Matud ni Senior Superintendent Clifford Gayranod, dunay daghan nga supply sa raincoat ang Regional Public Safety Battalion nga ilang ipagamit kung magpadayon ang pag-uwan-uwan sa musunod nga mga adlaw. Midungang si Gayranod nga ang mga pulis adunay isyu nga mga raincoat apan wala magdala niini. Karong Domingo ipahigayon ang closing mass sa IEC sa SRP nga usa ka open nga lugar ug walay kapasilungan. Off-limit sa mga opisyal ug mga empleyado ang Kapitolyo sugod sa alas 12 sa tungang gabi sa adlawng Biyernes alang sa pagpangandam sa ipahigayon nga misa sa IEC. Kini gi-aksyon na ni Jinky Rusit. Tibok adlaw nga way trabaho ang Kapitolyo karong Biyernes petsa 29. Gidida na mga empleyado ug mga opisyal sa pagsulod sa Capitol grounds alang sa final preparation sa misa sa IEC inig alas 4 sa hapon.
Ang Capitol mo'y gitahasan sa venue ug security preparations alang sa mga IEC delegates nga buot motambong sa Santos nga misa. 15,000 ka mga lingkuranan ang giandam alang sa mga delegado. Ang in charge sana sa putting up of the stage, lights, sounds, chairs will be the IEC. Ang IEC sila diha sa atubangan sa may flagpole area. Alas 12:01 sa tungang gabi karong Biyernes, sirado na ang tibok palibot sa Capitol grounds, lakip na ang mga dalan sa Osmeña Boulevard, Don Hill Garcia, Juana Osmeña ug kabahin sa Dalan Escario pabor sa Kapitolyo. Ang mga public officials adto ra mamahimong mopark sa ilang mga sakyanan sa motor pool. Ang Kapitolyo no entry gyud. Gawa sa itong mga members sa incident management team nato diri sa Kapitolyo. Kay imagine pag fair yan 15,000 ka delegates niya, ang kargahan nila, you see the buses bitaw dagko kay na, so mao na sila. In kaso mag-uwan, why Plan B nga giandam ang local organizer sa IEC, sanglit na sabutan na daan nga rain or shine, magpadayon gyud ang misa o prosesyon karong Biyernes. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga nangandam sa closing ceremony sa International Eucharistic Congress nagpatabang tungod sa pagbanaw sa tubig sa venue sa SRP. Kinigiaksyon na ni Leslie Caminade Vestil. Na problema karon ang chairman sa committee on venue sa IAC tungod sa padayong pag-uwan-uwan ug pagbanaw sa SRP nga venue sa closing ceremonies. Kini mao karon ang kahimtang sa may templete ni San Pedro Kalungsod nga napuno sa tubig tungod sa walay pag-unda nga uwan. Nagpatabang sa pag-ampo ang chairman sa committee on venues nga si Father Brian Bergoli nga mag-ayo lang unta ang panahon karong umaabot Domingo. Hinuon gipangandaman nila ang pagbutang og dugang tents ug pag-waterproof sa mga lugar nga butanganan sa mga kaymanan nga gamiton. Mo ra gyud nga pangandam pagampo nga muunda-unta ang uwan o musubside ang tubig. We will be providing more tents siguro kung in kaso gyud nga mubundak ang uwan karong Sunday na alantay kasilungan sa ato ang mga official delegates. Nakig-alayon ang kadagkuan sa IAC sa DPWH ug Contractors Group aron kaabunuhan ang nagbanaw nga area sa templete. Gihangyo ni Father Bergoli ang mo-attend sa katapusang adlaw sa kalihukan sa IAC nga magdala og kaugalingong raincoat o payong. Hinuon na sila gipanghatag nga raincoat sa mga delegates. Making measures na they can deliver us aggregates to fill up the katong mga recessed areas where the water are accumulating. Public sad siguro advise na nila to bring their own raincoats and umbrellas. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Mga dancing inmates sa provincial jail mipasundayag at tubangan sa representante ni Pope Francis sa IEC. Kinigiaksyon na ni Ryan Sorote. Gawas sa pagpractice sa ilang mga bantugang mga sayaw, laing mga buhat sa mga piniriso sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center ang pagpalambos sa ilang relasyon sa Ginoo. Excited na naghuwat ang mga dancing inmates sa pag-abot sa ilang bisita ang papal legate sa IEC nga si Yangon Archbishop Charles Cardinal Mwangbu. Plano sa CPDRC nga katulong mosayaw ug usara ang gitugot sa IEC committee apan duha ang ilang nasayaw. Taliwa sa pagtaligsik, kinasing-kasing nga gidalit sa mga inmates ang unang sayaw nga This Is It ni Michael Jackson nga mo'y nagpasikat kanila. Katapusan ng ilang interpretasyon sa theme song sa IEC nga Christ in Us Our Hope of Glory. Matod ni Cardinal Bo, emosyonal siya nga nagtanaw sa gisayaw sa mga inmates. Gilagway kini sa kardinal nga usa ka suwat sa paghigugma alang sa tanan ug ngadto sa Ginoo. Gihangyo sa papal legate ang mga piniriso nga di mawadaan og pagsalig sa gugma sa Ginoo bisan sa mga pagduda o pagsuway sa kinabuhi. Your beautiful dance proved that so much to be shared wherever you live.
A smile can be shared, a joy can be shared, a forgiveness can be shared. Eucharist is about hope. We pray for your future. Nakikhimamat si Cardinal Bo sa pipila ka mga dancing inmates. Ug usa sa swerte nga nakaamin og nakaatubang si Dante Duran nga napriso tungod sa kasong frustrated og attempted murder. Matud ni Dante, nangingibawot ang iyang balhibo sa pag-atubang nila ni Cardinal Bo. Di niya mahulagway ang iyang gibati apan tataw sa iyang naong ang pahiyom sa grasya. Kining murag naiga ng Holy Spirit niya ni uban niya ba nga ni kuwan sa kuang kuwan ba ning basta kay nanayo ang kuwan ning libaw tong malibo. Ang pagbisita ni Cardinal Bo sa CPDRC kabahin sa ilang pastoral duties. Usa lang ang CPDRC sa dunay mga prison mission sa simbahan nga gisugdan niya pang 1986. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy vibes sa TV5. May bagong imbensyon na gikan sa Paris, France na siguradong ikalipay sa mga taong mahiligon sa pagpananom apan way igong oras sa pagatiman niini. Ang labing bagong imbensyon gitawag og Smart Pot tungod kay usa kini kakaang nga pwedeng moatiman sa inyong mga tanom. Pwede kining kargahan daan og tubig sa moong paagi. Ang maong Smart Pot na mismo ang mububo sa inyong mga tanom. Nagplano ka ba nga mananom apan wala kay panahon sa pag-amuman niini? Worry no more, kay aduna nay high-tech nga kaang nga atiman sa imong pinalanggang tanom. Ang Parrot Company sa Paris nakaimbento sa Smart Pot nga kaya kaayon niyang buhion ang imong tanom bisan pa og dili nimo maatiman. Parrot Pot ang ngalan sa high-tech nga kaang nga adunay sensors nga magpahinumdum kanimo kung kuwang ba sa fertilizers ang imong tanom. Gani ang high-tech nga kaang adunay sensor nga automatic nga mo-detect kung nanginahanglan na kini og dan-ag gikan sa adlaw. Tisab ka mabalaka kung dili nimo mabisbisan ang imong tanom, kay ang Parrot Pot na mismo ang mobisbis niini hulip kanimo. Tungod kini sa water compartment niini nga pwede nimong kasudlan og hangtod sa 2 ka litro nga tubig. Pwede sab nimong mamonitor ang imong mga pananom pinaagi sa smartphone o tablet. Nagkinahanglan ra ang imong Parrot Pot og upat ka AA battery aron mo andar nga mulungtad hangtod usa ka tuig. Matod pa sa Parrot Company, mamahimo nang mapalit ang Parrot Pot sa kamerkaduhan sa umaabot nga Abril. Mokabat kini sa $99 o kundulan 4,700 ka pesos. Ug mo kadto naglangkob sa atong light news karong hapon. Alang sa walay katapusang mga chika, umani ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag, weekdays sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukot Sera nga to word of the day nagkanayon. Minsan, kailangan mo ring tanggapin na pinagpalit ka ng taong mahal mo sa taong mula ulo mukhang paa. Agay! Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid! Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!